Mapamanto kayo na kiminan. Nang member manggod ako po sa Paluwagan si Ma'am Jet, no asawa niya. Wala pa nito. Diba nasa abroad no? Oo. Member na ko siya sa Paluwagan, unya kay maghatod namin sa iyang ano ba sahod. Mga grocery manggod ang grocery ang ano, ang sahod niya sa Paluwagan. Ano? Unya kay napamanggod ni siya kulang nga 1,000. Kuhaon daw sa iyang bana. Unya kay wala na si Sir Dere. Wala kayo. Basing uma pa to. Wala, saan kaya na siya? Kay dili na manggod ni kabalik ugma. Naay mo bayad diha og 1,000? Ay sa Naay mo bayad? Oo. Ah, sige, sige lang. Sige lang, te. Eh, baba na mo ang grocery. Sister na lang bayad. Lugang. Ingnaw niya na lang gang bayad. Baba sana mo ang ano, ang grocery. Pa-receive sana mo, tay. Pa-receive sana mo ang grocery. Pero ma'am. Oh, niya lang. Daga mo kwarta ni. Ay. Dali, tay. Haha. Pababa na lang na mo. Pababa na mo, tay. Malihog, bindali tay, Bek. Pero man yan, ma'am. Diri ang grocery na mo nga, ano, naka-carton. Ay! Surprise! Surprise! Welcome home! Allah! Oh. Nasyak si Ina. Hindi ko napansin mo na mga oras. Nakauli na, Jod. Oh. Lumata. Okay. Ha? Oo, yeah. Ay, tayo wala na bayro no, joke lang. Joke lang yan. Oh. Asay mo mama, ma'am kane? Ay, kane. Ikapoy kay Kildo na, ma'am. Wow. Dahil sa uwan. Sige lang. Sige lang, okay ra. Mag-picture sa ta. Mag-picture sa ta. Paulo na dyan si ma'am. Mali, dyan eh, na? Oo. Okay. Siyempre, kasi nilabigyan ko lang yung ma'am. Wow. Te, ansay mo ikaingon kay ni uli na John. Kani. Ansay mo ikasulti. Salamat. Daghang salamat. Daghang salamat. Alay pinangga man na ni sunggangan ni. Ha? Eksura ko Ay, na. iya. Oh. Oo. Wala din yung papa. Oo. Hindi niya madawat. Oh. Ay, nasyak siya ka nabot na ka. Ini yan magulang. Sige ko sa mga pagpalit ko po ay. Kaya na kayo magpupunsi. Suko pa na. Kaya wala siya kabalo. Naadari ang Paluwagan sir sa likod. Naadari ang Paluwagan sa likod. Naadari mga karga ni ma'am. Bagahe, oo. Welcome home. Okay. Na. Ala oy. Mas okay gani kay naa nakaron. Wala di ka nalipay ganana siya. Nalipay na siya siya. Surprise kayo ba? Okay. A picture sa ta. Malakas ng aking loob. Hindi ko napansin ang takbo ng mga oras. Ngayon nga